lami akadyo guys, oh. Ha? Islita bi. Hoy. Mo day nagsige sila panawag. Yung mga dia, di sige panawag ya. Di aman dia, ira naghana ka jung sarungsong. Wow, ora lami sana all. Tugay ra ka nagsige sila panawag, hara ba to? Ziantot. Nagsige panawag si Ziantot kay di aman di ay. Lagi, sige. Si dali na tita ka manihapon ako no. Sa tang baragan ka na tumba na sa kasarungsong. Tubog na guna. Di ana, happy birthday moy. Pila mo edad moy? 16? 32 to kuno hiza. Kuan pa to hizang edad guys, 20 pila day? 23. Uy, di ana, day guys. Aray may manihapon. Di ra nakana sarungsong ni nanay Kamao manis nanay mo gamag sarungsong. Hasli. Lagi haslir man ikadus nanay mo gamag sarungsong guys. Ari na mo kung nanay mo order pohon. Uy, ara lami akado. Oy, depod. Happy birthday. 23 naman day kamoy. Happy 23rd birthday. Oy, Uy, baby pa day ka ko. Sana all, baby. Uy, ara na akado bangos. Depod. Wow. Uy, di nagbatang sa mukan. Sige balik-balik na to. Panawag. Uy, di na guys. Wow, lami akasog biko. Biko pa more. Spanish. Oh, sa man slice bread pa more. Baby si Tito Coco. Saan sa? Baby si Tito Coco. Bibi day mong tito. Ay ko, bibi kuno ka ko. Bibi na mulag. Bibi na mulag imong tito to ah. Uy, grabing lami agi special nga pansit. Wow. Libre jag panihapon na ni guys. Impasil libre jag panihapon na ni person. Libre jag panihapon. Guys, mamorti may daris ang manghud. Zaman rong birthday, ika 23. Mga kamanghuran. Grabe, uy, tiguang na jud guys. Tiguang na jud ko. Tiguang na jud ay. Tiguang na jud ko guys. Kay kang kamanghuran 23 na kanay edad. Bilang alma. Aron dali ara panahon uy mura man lagi dai lagi mura man og kuan oy baguhay pa kana magsuroy-suroy to sa manghud dito sa amo nga bulingiton pang naw murag karon na dako na man kabaw dako panaho kuyaw panahon oy dali aka azuk bitaw guys daray may manihapon sa kay si kuya guys kadi man muuban sige na magsamok si Kim mo si Jian tapos kuya Kinkin. Wow, alam mo yung pansit ni nanay, special kazo. Special ng luto ni nanay para sa isang kamanghuran. Nila, may kazo. Kapag. Happy yarn. Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! May God ever bless you. Ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Wish mo. Grabe wish ang daliaman. Pati kayo. Yehey! Happy birthday moy! Happy 16th birthday! Mabag, this is size of birth. Ay. Day! Manihapon! Darin yung tanan, guys. Day! Bilisan nyo! Tambong na kayo dito. Napunta rin dyan. Day pansit. Daran lang yung kato. Wow. Daran ko sa pansit, guys. My favorite pansit. Na guys, kari dyan may hangganahan. Kaning sarungsong ba? Kari may hangganahan guys. Sarungsong. Yes. Yehey. Wow, yan lami kaso guys. A few moments later. Bye-bye. Good morning guys. Ito na sila sa kuya to. Jangkaw na sa kuya guys. Larang habag-habag. Jangkaw na sa kuya guys. Habag-habag. Nakaw na mo, pagdali na. Kay mo to na. Happy Wednesday na tantanan guys. Pagdali. Mahaw guys. Mahaw tanin jo. Larga ng mga kuyas. Mahaw na Kim. Di sana may eskwela ron kay hilantan. Yung tarog limon sito ha. Mamainit tanin jo guys ya. Mao ni si sarungsong guys kanina. Ginama ni nanay gahapon. Birthday masahang brother. Nung gama si nanay nga ni sarungsong. Nami kadyo.
So, guys. Tita, may birthday si. Ha parisan og Milo di Kakimkim nagkaanas kimkim og rice og pwede sa hotdog nga nay itlog. Da day ijang Milo. So mga antanin jo mahaw. Mahaw guys. Anta guys. Ya. Waka tita. Uling-uling na hang kamot sama ni. Ako ka tita, kauling-uling na dami ni mo. Agtang ka uling-uling hanang gitrapuhan. Ako. Mahaw ta. Kan lagi mga dlawon ta agdiga mo guys uta kay bang abot nag-uling sa tang-agtang. Nganta. Kauling-uling na hang kamot. Dami. Ako. Kasi kung nung video guys, ako mo puro mas binirahay na saging. Nagdi makaya. Kaya nga man may di na mo kaya man di ay. Gibunlot man mo. Sus. Tara ko halaga jud ya. Imbes ato sa harog dito gibunlot na mga red na bali. Tabangan na mas tatay. Basta nay dia. Bunlot man di ay. Sabi gid makaya. Kaya man di ay. Kaya raman day kadyo, hikta na ko na pisi. Dari maduong. Dari may nagbinirahe dari silaum. Saya nga o makamirahe hilabgi. Gunitan mang iliyag. Cellphone nagto-TikTok. Dan ako na gazud guys, hagan ang bulig. Nilay. Lagi binunlutay na mo. Abi na magdi na magkaya. Sus, hinga mas gabrag. Kasagda na naman ko no. Kay kuan. Sayang ba dya? Wow, dada guys. Ano na ka ang bulig. Kuhang tatay. Hinugan na. Ka-snack na katulad ng mga kuan. Mutaod sa pintana. Nalumping tag isa na og gamay no. Ada sa gila na. Nagdala ma. Da. Nga naman. Nakuan. Agpisi niya mong gipang kuan. Ada ang kuan. Buputla tayo, putla na na. Okay, mahinlo. Karipin. Okay. Doon na. Grabing guwangan na sa ginga, oy. Mo lagi. Hingga na na. Hinuga na siya. Parang bibuhag among binunlutay, oy. Wala man mabidyohi. Kapila na gadzag ko. Lagi, kuwang ra itong isa ka kusog. Wop, di na guys. Sus, grabe daki man day ni buligan ay. Daki man day bujag. Ha? Taas man di ay. Hinuga na. Guys, tang-tang na gyud. Thank you Lord. Salamat panlas Father. Tatayin-tahan mo yung nagbunot-bunot guys. Ay, nabali man day karit. Tagak na siya. Tagak. Mazun taon kaya diha nagkarit. Among taon ni karit-karit gahapon, di mazun matabag karit. Is, tara na hidung agon unja. Yan guys, sipon na sipon. Yan na magsipig saging. Oh. Ano sipon, samang bahinas nanay. Naliki na nanay nanay. Naliki na. Guwang na kayo. Guwang na. Muraas ka guwang guys, ang liki-liki man. Hari mo na. Ara sayang nga mapagkarito na ino. Dugatang karito mo. Basag. Bungkag man dyan eh. Dagmag mag-agi. Ito na day guys. Bunluton na di ay. Tagpisi. Ay, kamo ka. Ako na nay. Okay. Wajo ka ni kay isi. Pakman. Pilit siya na dadto kay sagot. Putol ra gid namo guys ag saging. Salamat sa Ginoo. Kay magazin ni pajon-ajon ni saka gid sa tatay na ijang gihigtan og kanang pisi dadtos deus bunga. So pag putol ni tatay jahang gi putlan dares dapit sa tenga-tenga anja gitabangan na magbundot na mang tulos nanay. So mo na kuha na gid sila. Salamat sa Ginoo kay natangtang ra gid. So na gid ko ipa-snack guys sa katong motaod sa amin datos pikas bay. Taod sa amin datos pikas bay. Salamat sa Ginoo. Thank you Lord.
batang inano. O nano. O reno. Tagak puti rabag kinina. Eh, wala na mabili. Kakuha pa to to. Di, amo na yung batang kamay. Ay, yes, dana guys. Sa magpugi lagi ka na, unahin mo po. Be, saan ko nota dari guys. Laminis sa saginga, kanang singanda ni. Klase din yung saging. Nanta guys. Hinog sa punuan. Mia, tamis. Tagag-tagag kang kamot. Kuha na dyan. Nakuha na dyan guys. Hinog niya ah. Hinog nis punuan, wak katuod ag mga kabog. Wak malakaon nila. Naghandog makaas ka bo. Okay, shampoo. Napaka-alert ka na. Oo, naa. Saan ka? Ano guys, sa gamang saging, sa kabulig, bujag. Diya. Salamat ka the Lord. Na nagsukoy pa snack unsa nila. Kanda. Hanggang nasa nagdugang ija, katuro ko ni ira ha. Kaya yung mahinog ni Puhon. Palami akadyo. Hey guys. Yummy, yummy, yummy. Ano yung parisan? Oh, ginams. Dali dahil, mukhaan kag orange. Kaan ko nag-orange ang mga gamayng badzi. Ano palitan ka po nag-orange guys. Kay lagi dyan ubo. Ginuok ko. Nang sabring ubuhan eh. Amba. Kalit na akong pag-ubo. Favorite kin games, orange.